May hapon, mga igsuon, nindot kaayo ang nahitabo diri sa Ebanghelyo karong adlawa. Ang atong Ginoo mibisita sa lugar ni Pedro. Didto, nagwali siya ng ayo sa mga masakiton, gipapahawa ang mga yawa, gikuyuga niya ang mga tao. Overnight, walang tulugan. Maotong pagkabuntag sa iyo, pag-aksyon niya glakaw, unsay gisulat sa Ebanghelyo. Ila siyang gipugngan sa paglakaw. Lord, ayaw saghawa. Kay pamati sa mga tao, kung naa si Kristo, kuyog nila, sila malipayon. Sila secure, walay kahadlukan, ligon, isog. Pagkanindot, mga igsuon, ingon anak pod unta ta. Kana bang kada adlaw, as in kada adlaw, kada minuto, kada adlaw, walay laktas. Atong ingnon ang Ginoo nga Lord, ayaw bayag hawa, Lord, ha? Pwede diris aka, Lord. Ayaw kong biyae, Lord, ubani ko. Pagkanindot kong ingon anak, pero na ako'y pangutana nga atong pamalandungan. Basig na aba. Naa ba kay mga kasinatian sa una or karon nga naa ka sa usa ka lugar or situation nga dili nimo dapat imbitaron si Kristo kay dili maayo ang imong gibuhat? Sige, muhatag kog example. Dili ni tinuod aron lang makasabuta. Okay? Nay usa ka lalaki taga Mindanao na asiyay asawa og mga anak. Nitambong siya og seminar for 3 weeks dito sa Manila. Pag-abot dito, kuyog sa mga employees, kauban, anang gabi hangout dito sa bar, tuay daghang mga babae, og niingon siya sa iyang kaugalingon, dili sa ko minyo karon, ulitaw sa ko. Mga igsuon, unsay mga experiences nato nga related, ana? Kana bang atong giingnan ang Ginoo nga Lord, ayaw sag anhe kay dili ka haom diri, dili ka mufit diri, ayaw sag anhe Lord. Kana ba? Mga igsuon ato ng pamalandungan. Sige daw. Kay basi na aba. Dayon na anad lang ta. God bless.